akong apo. Kay gibuntis niya aron masabot-sabotan ang ilang kasal. Kay kung dili, hait na kayo ang sundang na binait sa akong umagat ka lalaki. Si Noy Jaime ne. Unsa ka tinuod ka na Noy Jaime? Noy Tonyo, ang imuhang anak nga laki na ibong nanguyang sa apong Jaime. Iyang friend nagkakita po sa imong anak ni Discartes Kapin sa apong Jaime, anak ni Mercy. Tonyo, ang imuhang anak na igugmaw kami noon sa apong Jaime. Ayaw kasabi, anak ni mo nakapabuntis, maoy ilang sulti sa apong Jaime, anak ni Mercy. Kasabang ni mo musukol na siguro, kalibog yun na iyang feeling. Kay nagbay nagsundang ang papasalbayin. Tunyo panumbaling, anak mo kabangin. Ang imuhang anak na igugmaw kami noon sa apong Jaime. Ayaw kasabi, anak ni mo nakapabuntis, maoy ilang sulti sa apong Jaime, anak ni Mercy. Kasaba ni mo musukol na siguro, galibog yun na iyang feeling. Kay nagbay nagsundang ang papasambayin. Tunyo panumbaling, anak mo kabangin. Na igugmaw kami noon sa apong Jaime. Ayaw kasabi, anak ni mo nakapabuntis, maoy ilang sulti sa apong Jaime, anak ni Mercy.